Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang kinuumana kaninyo. Mga igsoon, ang ato ang misa karon alang nasa ikaapat nga Domingo sulod sa tuig ug usab kini ang pro-life Sunday ug mausab ni ang Day of Prayer and Awareness Against Human Trafficking. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kaloy ano na kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on na kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon ka namo sa tibok kasing-kasing, ug nga higugmaon namo ang tanang mga tawo sama sa imong paghigugma kanila. Kini among gipangayo
Pinagisa mong Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Sophonias. Pangitaan ninyo ang Ginoo, kamong tanang mapaubsanon ug nagmasinugtanon sa iyang mga sugo. Buhata ang matarong ug pag mapaubsanon, basin pag mahilikay kamo, inigabot sa adlaw sa kasuko sa Ginoo. Ibilin ko dito ang usa ka katawhan nga mapaubsanon. Mudangop sila kanako sa pagpakitabang. Kadtong nahibilin sa Israel, dili na magbuhat og dautan ni mamakak pa. Pasibsibon nila ang ilang kahayupan ug mamahulay sila nga wala nay angay kahadlukan. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan ang kabus diha sa Espiritu, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang kabus diha sa Espiritu, kay ila ang gingharian sa langit. Ang Ginoo kasaligan hangtod sa kahangturan, nagaamping sa katarong alang sa dinaog daog, nagahatag og pagkaon sa gigutom. Sa mga bihag ang Ginoo nagapaling kawas. Bulahan ang kabus diha sa Espiritu, sa mga butang Ginoo naghatag og igtatan-aw, ni adtong nahiluka pa ang Ginoo nagpahabangon. Sa matarong ang Ginoo nagugma, sa mga langyaw ang Ginoo nanalipod. Bulahan ang kabus diha sa Espiritu, kay ilang gingharian sa langit. Sa mga ilog sa balo ang Ginoo nagatabang, apan ang dalan sa daotan iyang kisalikway. Ang Ginoo muhari hangtod sa kahangturan, ang imong Dios o Sion lata sa tanang kaliwatan. Hallelujah. Bulahan ang kabus diha sa Espiritu, kay ilang gingharian sa langit. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Mga igsuon, huna-hunaa kun kinsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo.
Pipilara kaninyo ang maalamon o gamhanan o tinamod sa katilingban, sumala sa tawhanong pangisip. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tawo nga walay kapuslanan, aron pagpakaulaw sa mga maalamon, o gipili niya kadtong giisip nga huyang, aron pagpakaulaw sa mga taong gamhanan. Gipili niya ang mga sinalikway ug tinamay, o gipakawalay bili sa mga tawo, aron pagpaila nga walay bili ang giisip nga hinungdanon sa mga tawo, aron wala gayoy makapagarbo sa atubangan sa Dios. Apan kamo gihiusa sa Dios kang Kristo Jesus, o gihimo niya si Kristo nga atong kaalam. Pinaagi kaniya nahimo kitang matarong atubangan sa Dios, o kita nahimong balaang katawhan niya o tagan kitag kagawasan. Busa sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpagarbo, kinahanglan magpagarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ang hinumana kaninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Mateo. Sa pagkakita ni Hesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod o milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinunan, o gitudluan niya sila niining musunod. Bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaobsanon, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kun bugal-bugalan og daog-daogon sa mga tawo, og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay og pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Gingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang ebanghelyo sa Ginoo.
usa ka tawo nga miduol ka nako ug miingon, Pader, mangumpisal ko. Sige. Ug nitug-an siya nga nakadispal ko siya kwarta sa iyang trabahoan tungod kay iyang gisugal. Akong giingnan, dili ba di ay nimo pwede undangon ng imong pagsugal? Niingon siya, malingaw man ko, Pader. Maumanlay akong kalipay. May na lang na unta kaysa mag-adik-adik ko. Malingaw man ko magsugal. Kana na lang akong gibisyo. Akong giingnan, Brad, dili tanang lingaw magdala ngadto sa lipay nga pagpuyo. Dili tanang kalingawan magdala og kalipay. Mga igsuon, matud pa sa usa ka philosopher, man is searching for happiness. Kada adlaw gusto tang malipay. Gahapon, karon, perting daghana nga among gimisahan. Kay nagpiesta, kay mag-celebrate. Human sa piesta, ay ni kagabi buto-buto dayon. Disco. Kay gusto lagi maglipay. Pero timan dili tanang lingaw magdala og tinuod nga kalipay. Kay mag-unsa man tinuod, gahodyaka, inom, binuntagay, inig kaugma, bati nga balita, ang atuan na lang masayran. Mag-unsa man nga nindot, kita perting lingawa, inig kaugma, problema na pod ang atuang atubangon. Mao ni mga kaigsuunan, tan-aw na to unsang mga butanga ang maghatag kanato og tinuod nga kalipay. Ang atong mga pagbasa karon mao'y magtultol kanato nga sa atong pagpuyo, we need God. We need God. Kay kung way Ginoo sa atong kinabuhi, matud pa sa unang pagbasa, pangitaan ninyo ang Ginoo. Kay kung kada adlaw atong gipangita ato orang kaugalingon, selfishness. Kay akong kaugalingon, unsa akong gusto, what I want to do. Kay mao ni maghatag na kog kalipay. Our freedom is a freedom to do what I want, not to do what I ought to do. The world offers comfort and convenience. Ang kalibutan karon gitudluan taon saon pag hibo nga kita magmalipayon nga magtalantaw lang sa atong kaugalingon. Unsay atong kaugalingon nga mga gusto. Tagaan tas kalibutan og mga nindot nga mga cellphone, nindot nga cameras, aron nindot tag i-post sa social media. Tagaan tag mga nindot nga mga kabtangan, motor, sakyanan, aron mo palita, nindot ta, komportable kaayo. At the end of the day, is that what God wants you to do? Mao ba ni gipabuhat sa Ginoo kanimo? Kay ang pinakabutang nga atong buhaton mao ang makalapalipay sa mata sa Ginoo. Life is not about our own happiness,
but making others happy, especially God above, smile of what we are doing. Ug mauni ang atong ebanghelyo karon. Gitawag kinig beatitudes. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sa Dios, bulahan ang mapaubsanon, bulahan ang maluluyon, bulahan ang naghilak, bulahan. Blessed are you, pagkabulahan sa kinabuhi, kung imong pilion, unsay makapalipay sa Ginoo. Mao nay tinuod nga kalipay nga atong gipangita, kanang kalipay nga ang ato mga buhat nahiuyon sa kabubuton sa Ginoo. Kay usahay ganahan tag malipayon tungod sa ato mga problema, ganahan ta nga mo resort ngadto sa mga bisyo. Daghang kay problema, magtagay lang sa ako. Temporary happiness. Daghang kog problema, magbisyo lang sa ako, maglingaw-lingaw lang sa ako. Aron malingaw ko, inig kaugma, go back to your real situation. In what situations of life we are in, bisag unsa man na, balik ra gihapon. Pero kung andam ka mo, embrace. Kung ikaw gibugal-bugalan, embrace. Kung ikaw gitunob-tunoban, embrace. Ang pagdawat sa itong kaugalingon nga mao ni linya nato ang Ginoo na sayod ni ana ug siya nag-andam ng daan ug ganti. Ingon siya, imo, ila, inyo ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Makaingon ta nga nung lisod man. The world offers comfort and convenience, but God encouraged us to choose the hard way. Choose the hard way. Pagkalisura, Lord, nga okay ra na bugal-bugalan ko. Okay ra na. Okay ra di ay ako magsuko. Yes. Kana bitawng kamao kamo hilak. Kamao kamo acknowledge nga karon ako nagsubo. Then cry. Learn to cry. Matod pa sa psychologist, real man knows how to cry. Because crying is not a weakness, but it is a strength. It is a courage to acknowledge your own struggles and to move forward. Kung ihilak nimo na, hilak lang. Aron ikaw makapadayon. Ug mao ni mga igsuon ang magdala nato og kabulahan. Kay ang kinabuhi sa tao lahi-lahi man og agianan. But God is the author of life. Siya ang nagsulat sa atong love story with the Lord tinis kalibutan. Wa ta masayod asa ang period, wa ta masayod asa ang kama, Ginoo rin asayod asa takutob. But choose to love every day. Kay maunay gisugo sa Ginoo. Unsang klaseng gugma nga mapaubsanon, maunay makapabulahan, gugma nga manggiluyon, maunay makapabulahan, gugma nga putli o kasing-kasing, pure heart, maunay makapabulahan, gugma nga mapaubos bisang gilutos di mo balos, maunay makapabulahan. Kay matud pa, love hurts. Love hurts. Pero ingon ni Mother Teresa, yes, love hurts. But I would rather be hurt than not love at all. I would rather be hurt than not love at all. Huwag mo na makapalipay sa tao. Bisan lisod, imong buhaton tungod sa imong gugma sa Ginoo. Happiness
is not the absence of struggles, but it is the presence of God. Manindog. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Kristo nga nakabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw, misa ka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siya aron pagkukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang Ginoo sa kanunay nagmatuto sa atong pagtuo ug nagbayaw kanila nga gitamay sa tumang pagsalig sa gugma sa Dios. Maampuon kitang mudangop ngadto kaniya sa Amahan diha sa pag-ingon, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, ang katawhan sa Dios, mamahimong buhing ilhanan sa kaluoy sa Dios, nga anda mo tabang sa mga sinalikway sa katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan ug sila nga anaa sa pangamhanan, ang tanang politiko, gutomon ug uhawon alang sa unsay matarong, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga walay trabaho sa madaling panahon, makakita og igong katrabahuan, sa ingon matubag ang ilang mga panginahanglan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug nanag-antos sa bisan unsang balatian, malig-on pinagi sa makaalim nga kaluoy sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga makadawat na sa ganti sa kinabuhing dayon, ang tanan nga nangamatay, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Dios among Amahan, gipadala nimo ang imong anak dinhi sa among taliwala nga gipagkatawo sa bulahang Birhen Maria. Matidud-anon unta kaming mutubag sa imong pulong sa ingon amo siyang mapaila ug masangyaw ngadto sa kalibutan. Kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton na sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa paglayog ug pagmamay sa iyang ngalan, alang usab sa atong pagmusnanon sa imong sa Jesus ng timbahan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar sa mga gasa nga temailan sa among pag-alagad kanimo.
Itugot nga sa imong pagdawat nga maluluyo niini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Kristo amo Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan. Nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon ug sa iyang pagabanhaw. Mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawa ta kini ug panginom kamo nga tanan gikaniini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang kamahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanan mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan at gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan,
muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaamot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Panagdait mana kaninyong tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bula nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Pagpahiyom sa imong sulugoon ug luwas sa ako diha sa imong gugma, Ginoo. Dili unta ako kaulawan, kay nanggilaba man ako kanimo. Magampo kita.
O Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan, itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo, pinaagi niining hinabang sa kaluwasan nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Maglingkod sa makadiyot. Mga pasalamat sa donations nga dadawat karong simana ha. Donation nga dadawat gikan sa Balayan Barangay Council 1,200, Julito Kabungkag 1,000, DCM Flower Shop 1,000, HL Apparel 1,000 o CWL Additional Pinaskuhan in Baybayon 500. Total donations karong simana ha 4,700 pesos. Cash summary, cash previous week 36,756 ug ang donations 4,700. Total cash 41,456 pesos. Kuan sa mga nagasto, expenses, payment of square bars and GI pipes for Convent Gate 13,295. Santo Niño Fiesta expenses 5,000. Water bill for new building 616. Total expenses 18,911. So ang total cash nga 41,456, kuan sa expenses nga 18,911, cash on hand as of January 31, 2026, 22,545. Salamat sa kanunay ninyong pag-abag, amot ug ambit alang sa dugong kalambuan sa parokya. Atong hatagan sila sa masipang pagpagpasalamat. Salamat sa atuang mga liturgical volunteers, lectors, cantors, acolytes, ang atuang lay ministers, ug ang atong choir, ug ang atong mga PYCC, ang mga youth nga naning kamot aron mahimong online ang atuang pagsaulog nining Santos nga misa. Atong hatagan sila sa masipang pagpagpasalamat. Unya sa Lunes, Pizza 2, Candelaria, adunay misa sa buntag alas 5 sa kadlawon. Lunes, Pizza 2, Candelaria, adunay misa sa alas 5 sa kadlawon. Ari sa simbahan. Unya na aghapon ang atuang naandan nga alas 7 nga misa didto sa sementeryo. Akong tawgon ang mga kabataan pag-ari sa atubangan. Ay mga bata, manindog tang tanan. Atong ipandong ato mga kamot alang sa ato ang mga kabataan. Langitong Amahan, kami nagapasalamat kanunay sa gasa sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo matag adlaw. Panalangin kini mga kabataan nga niya sa mga tubangan. Himoa silang buutan nimong mga anak o hinunua nga ang mga katawhan nga nagpalibot kanila mahimo unta nga ehemplo sa pagkamapausanon sa pagkagiya nga napuno gikan sa imong kahayag nga sila unta ang mag-agak ni ining mga kabataan ngadto sa saktong dalan. Kini among gipangayag pasalamatan pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naka sa mga langit. Amot ka namang ininghalian, at yung manayong pabuting sa iyong tamay sa langit. Kalala naman sa matagal daw, hinaka na ng pagkakataw. Asalawa kami sa mga sala, na inganan ka sa iyo kami sa kasamaan. Dili mabibigyan sa patulay, niluwalwa sa kami sa lakatan. Nimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoo ka. Madulaan ikaw sa babaeng tanan, nagulaan sa pagbukas at yan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igamo mo kaming makasasala, karon sa oras sa may kamatay. Amen. Maya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, may gamisaludan karon sa gihapon, sa katuigan, o katapusan.
Amen. Akong tawgon di ay katong mga mag-birthday sa bulan sa Pebrero. Kay ug mga adlaw ang unang adlaw sa Pebrero na mag-birthday. Walay ni siko-siko diha. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Og manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo.